lang ni istambayan ang atong daan diri. Oy. Init. Gimana? Ini as inoy init king panahon. Nita gyud. Diri mami, atong arion. Hoy. Mga musimos. Himo na ninyong tagayanan ug tambayan ang among asyenda. Ngano rin, ma'am? Nag-unsam rin nga rin. Oy! Tikinsa kang mga tarungan. Amo ni asinda. Bay, ila ko ni asinda. Unsa ila? Dugay na to, ginente dili. Unsa ila? Unsa man? Di mo motuo nga amo ning nabayran? Og sure mo diha oy. Nay naong ninyo. Tagiya mo kasinda. Nay naong ninyo. Murag mamulitay botelya. Mamsi. Yung sila ato ko ng mga naong mura kuno tag mamalitay botelya. Kagilang anak. Ang atong na, murang mamalitag bitilya. Eh nga no, di rin tinuod, nga mamalita medyo mong bitilya. Unsa man? Di gid mo motuo nga kami mo tag-iya ning dapita? Tan-awan ninyo na ang among sakyanan, ang among Mercedes-Benz. Yate. Mercedes-Benz kuno. Kargahanan mo ko ng botelya. Multikob man na.